Ako si Tony, ginaingon. Tinuod gyud ning dunay mga klase sa ungo nga gitawag nila og buwanon nga ungo. Kay mao man ay akong asawa ron. Usa ka ungong buwanon. Mao kining hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ako mahimong may kalimtan. Bogo kayong dako ya. Ah, Kapila sa nakain nga nga ayaw gyud panguyab og babae nga dili ka mga asawa. Imo lang gigiron. Kay patyan kayong dako niya nga. Mapatay ka gyud. sa ilo alago tay. May gani tay kay nakadagan ko da. Diya gigutod ko pinuti sa nanay ni Milay. Ha, mamahalin ka oy. Mamahalin ka puyo. Adto sa lugar nga side sa aning nanay nimo. Og ayaw niya gyud pagbinuang ha didto babae ha. Nakasabot ka. Karon ni angatan ni dapita puyo. Pagbago niya ha. Kung manguyab ka, kanang nakagusto ka. O nga, minyuy dayon. Kasabot. Ha? O tay, Kanya. okay ra sa dinhi tay kay dunam day ko'y kauban sa trabaho nga ni adi ni Puyo tay. Si Kanor. Ay, mayon. Madool po sa iyong trabahoan. Ha, si, dili ka nga magdublig-pliti doon. Mato ko sa ilang Kanor tay kay paduon ko niya. May kita ko babae nga gwapa pa doon ni anang bahay nga naatapan na ng punuan dakit sa okay bito? Ubay, Kanor ka na ba? Kana diha. Kupahalig niya bay. Panguyab ba na ako na sabay? Kung mauyab na ako na siya na akong pakaslan. Lang, Florida. Marisip na mo ba eh? Ha? Sa receipt ni. Marisip ka. Ha? Ayaw na, si Miriam na. Kanang bayanay mo kitaan si Miriam na. Porbida. Unya, usa na kaungo kun buwanon. Ha? Ungo nga buwanon. Say ungo nga buwan nun ba? Asa man ang Mutuwad ungo na nga buwan siya, basta takdol ha. Dili hinoo na bangtas nga klases ungo. Pero dili kay ka mapaduol na sa nila kay panahon nga mutuwad na sila. Ay, mamaag yung tao na ba eh. Wa ko mahadlok bisan unsa na sila bay oy. Ano? Panguyaban ako na siya bay. Katuwaron ka na sabnak. Ay husto, takdol man dahil ang buwan. Nanday sa tuwi. Kana kay katuwaron ko, taktol gid ang buwan. Malangay mo sa tanim mo na uy. Anhin na lang din his atong sons bahay pagtuwad nak. Oy, Na, mas ganahan ko sa gawas sa atong bahay. Kay kun kasuyo po na ko og duko. Diretso na lang ko og sul sa atong pinsa aron pagdakop og manok nga masuyo pa na ko og duko. Nanay, uy, langayon gid ko ni niya, uy. ay pastilan. Nganong ikaw magipasunod ni Lola ni mos iyang pagkaungong buwanon. Oy, wa na lang hinoy lalaki nga nang ulitaw ni mong Miriama ka. Ako oroy na looy. Oh, ay, salamat. Nakatuwad na gyud ko. Miluag ng akong paginawa. Kanina lisura sa akong paginawa, uy. Kasuyo po na sa akong tukoda. May gabi ni mo dia, Ate Miriam. Maing gabi sa di mo dong. Diyan magagikan, ha? Isugo kong tatay og sigarilyo te. Tukar na sa sakit eh. Oh, dong. Mga duha ka oras sa noon ning tuwara. Human sa duha ka oras, sakar ako balik sa as, dong. Sige tiya, agi lang ko. Sige, padayon lang. padayon. Amping das unahan, ha? Narabay daghang iro diha. Mapaakan ka. Okay. Ay, naanad na lang taon ang mga bata nga kung takdol ang buwan. Mutuwad ko. Ay, Mayang gabi, go ba? oh. Hi.
Hala no, kagwapo niya. Bisan nagtuwad ko pero klaro kaayo na ako ang iyang kalami, ang iyang kagwapo. Kinsa ka? Karon palagi ko kakita nimo. Kupa, ni mo day Miriam, oy. Ayo kay buong nga, nakaila ko ni mo day. Si Baikanor ang nagsulti na ako nga Miriam ka. Bago kong nagpuyo din sa inyong sityo. Mahimo ba biyai ko? Unya na lang doon nako kun dili ko magtuwad. Ugma day Miriam, pwede? Oo, sige balik lang ugma. Kay ugma dili man takdon ang buwan. Di na ko natin tuwad ugma. Maglisod ko pakiksulti nimo kay nagtuwad pa ko. Balik lang ugma, gwapo. Niyabag ka, ha? Maguyab kang babae nga ungong buwanong. Lab na ko siya, tay. Kung sugton ko niya, pakaslan ako sa tayo, eh. Total, ang mga ungo nga buhan nun, di magina sila mangtas nga ungo. Sama ni day Miriam, buutan siya nga pagkaungo. Murag dili ko makatuo. Kanang Tony nga bagong nagpuyo dinhi sa atong dapit. Mamisita ni morong gabi. Olay, mo na yung sulti na ko gabi yang niduol siya nako samtang nagtuwad ko. O gwapo siya, nay. Sugto na ko siya. Salamat in town. Doon na nagimanguyab ni mo bisan sa imong pagkaungo nga buhat. Salamat day Miriam, ha, nga gisugot ko nimo. Salamat kayo. Salamat sad nga miabot ka sa akong kinabuhi, Tony. Kay ang mga ulitaw, di manggod sila manguyab nako kay ungo man ko nga buwan nun. Naigugma ko nimo day. Usa pakaslan tagi ka sa labing. Mabuhi ang magunggasar! Naminyo na yun ang babae nga opo! Bay, palipay na ko nyo, be. Beto, be. Day Miriam, palipay na ko. Salamat, bay, salamat. Gege. Oo, kamong tanan. Salamat ninyo. Always sa bayan, ungo! Uy. You're always welcome, ungo! Sige na, tanamos bay. Doon na tayo gamayang salo-salo dito. Okay. Tanamong tanan. Namuuli na gidan tanang bisita. Ako naging maangkon sa hingpit ang akong asawa karon. Maayo kay nisugot siya nga ani siya higda ron sa ani ko ron higda sa ila. Kinda dili. Antos na ko dai di ni mehimo dai dali di. Agkan ko ni may ni kinagtuwad. Ay, lami sa dinis. Ay, lami. Agkan ko ni. Lumi kini. Kuniti ko ay kay matumbak ko. Nagtuwad pa yan. Ay, ani na lang ang posisyon ito dai. Nagtuwad na lang ka. Ay, ani. Sige. Bukan ko ni. Virgin yun nga nakuha na akong ako asawa nga bisan og nagtuwad siya. Kay gisulan man siyang pagkaungo. Wa ako magmahay oy nga ako siyang gipakaslan oy kay labang kay nako akong asawa nga ungong buwanon. Mga katumang kasama ang kaagi ni Tuni. Dinin tulumanon. What's the style? Asawang ungong buwanon style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.